6, last part. 3. Maayong odto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Malacañang siguro nga dili makaabot sa mga silingang dapit ang panagsangka tali sa MNLF ug Abu Sayyaf. Senado mipasar na sa balaod nun nga mupalapad sa anti-money laundering law. Piskalya midismiss sa kaso batok ni kanhi Presidente Arroyo kalabot sa Maguindanao Massacre. Mga kumpanya sa lana mipasaka karong adlaw sa ilang mga produkto. Gipasalig sa Malacañang nga dili makaabot ngadto sa mga silingang barangay ang panagsangka tali sa mga sakop sa Moro National Liberation Front ug Abu Sayyaf didto sa Sulu. Matod ni Presidential Spokesperson Edwin Lacierda, walay angay ikabalaka tungod kay anaa sa isolated area sa kalasangan sa Sulu. Midugang si Lacierda nga si Social Welfare Secretary Dinky Soliman atua karon sa Mindanao pagsiguro nga luwas sa mga civilians o pag-supervise sa evacuation sa mga mulupyo sa dapit haduol sa panagsangka. Ang away sa duha ka rebeldeng grupo nagsugod ni adtong Domingo dihang nagkabangi kini kinsa ang hupot sa mga hostages. Matod sa AFP, kontrolado nila ang sitwasyon samtang tropa sa kagamhanan gipahimutang nasa area pagpugo nga mukatap ang away ngadto sa ubang dapit. Nagpalabang na sa Senado sa ikatulo ug final reading ang Senate Bill 3123 nga mopalapad sa coverage sa kasamtangang Anti-Money Laundering Act. Kini human gi-certify sa presidente og bill isip urgent tuyo sa balaod nun nga mapugngan ang dugang krimen o pagmando sa mga bangko ug ubang institutions pagpahibalo kung adunay katingad-an nga financial transactions. Kung dili mapasar ang bill sa Kongreso sa dili pa mupahigayon sa ilang break ang mga magbabalaod, ang Pilipinas ma-blacklisted sa Paris-based Financial Action Task Force. Ang task force gitakda nga muhimo sa ilang sunod-sunod nga meeting karon bulana. Ang Bicameral Conference Committee magtagbo ugma aron pagsubay sa duha ka version sa balaodnon gikan sa Senado ug sa lower house. Update sa paghawa sa nasangad nga USS Guardian sa Tubata Harif, pinaagi ni David Santos. Live gikan sa Palawan. David? Yes, Mencho, migikan alas 11 kagabi sa Puerto Princesa City ang usas sa mga crane vessels na gamiton alang sa dismantling operations sa USS Guardian. Ang SMIT Borneo nga gikuyugan sa duha ka tugboats ulawig ngadto sa Tubata Harif ug gipaabot nga mahidangat sa protected site karong adlaw. Usa ka Coast Guard official miingon nga na ang SMIT Borneo mobiyahe og 8 ka oras depende sa kahimtan sa panahon. Ang Singapore-based crane vessel adunay crane lifting capacity nga moabot sa 500 metric tons ug mahimong maka-operate bisan dili maayo ang panahon. Ang 110-meter vessel adunay pedestal crane nga may gitas-on mga 54 meters nga makatabang sa dismantle sa USS Guardian. Dili na kini kinahanglan pang mupaduol sa Tubata Harif. Ang SMIT Borneo makakarga og 150 ka tawo sa wala pa ka tinimog. Ang Solar News nakasaki sa mga crew members nga mikarga og kinartos nga food supply mamulutad og katin sa usa ka bulan. Ang Philippine Coast Guard nga mo oversee sa salvage operations wala pa makaanunsyo sa proposed dismantling plan nga giandam sa US government. Dili pa sa matino kanus sugdan ang dismantle sa USS Guardian. Moabot karong udto sa Puerto Princesa ang Coast Guard Commanding Officer si Rear Admiral Rodolfo Isorena aron matagbo sa mga sakop sa Task Force Tubataha. Bisan andam na ang tawo ug equipment alang sa salvage operations, aduna gihapoy mga butang nga makalangan sa retrieval sa USS Guardian. Sa panahon ug bawod gisiguro sa mga nangulo sa operations nga makamugna
ug dugang kadaot sa reef ang nasangad nga barko. Mensu. Okay, daghang salamat David Santos gikan sa Palawan. Laing US war vessel midunggo sa Subic alang sa routine port visit. Ang Stockdale mipuno og mga supplies, samtang ang crew niini mihimo og community relations project sa probinsya. Ang USS Stockdale Commanding Officer, Commander Lex Walker, mibutyag nga lakip sa crew sa barko ang 15 ka Filipino-Americans. Midugang si Walker nga ang ilang pagbisita mopalig-on og maayo sa relasyon tali sa Pilipinas ug Amerika. Ang USS Stockdale usa ka Arleigh Burke-class guided missile destroyer ug maoy ikatulong US Navy ship nga midunggo dinhi sa nasod sulod karong tuiga, human sa USS Guardian ug USS Cheyenne. Usa ka grupo sa mga mananagat miauhag kang Justice Secretary Laila De Lima pagpasaka og kaso batok sa mga US Navy officials ug crew members nga sakay sa nasangad nga USS Guardian didto sa Tubataha Reef. Ang pambansang lakas ng kilusang mamamalakaya ng Pilipinas miingon nga ang danyos ngadto sa protected marine life musangpot sa pagkadaot sa panginabuhian sa mga mananagat. Ang grupo misaway sa Malacañang ug sa Department of Foreign Affairs sa pagtugot nga ang mga nalambigit nga mga US Navy officials makabalik ngadto sa Japan bisan sa gihimong investigation. Nanawagan ang grupo sa DOJ pagsangat og criminal ug administrative charges batok sa mga otoridad kinsa giingong mitugot nga makaikyas ang mga US Navy officials. Masaligon ang National Telecommunications Commission nga dili mapugnan sa mga signal jammers ang transmission sa mga results gikan sa PCOS machines atol sa May elections. Si NTC Director Edgardo Cabarrios miingon ang mga signal jammers posibleng makalangan sa transmission sa results apan ang NTC hugot nga mag-monitor sa pagpabaligya og jamming devices. Ang NTC midili sa importation ug sa pagpamaligya sa mga jamming devices, human sa reports nga adunay 5,000 jammers na sulod sa nasod ni adtong 2010 ug nakapabalaka sa Commission on Elections nga kini makasanta sa transmission sa election results. Adunay gamay nga kalangan ang pagprint sa mga ballots alang sa May 2013 elections. Si COMELEC Commissioner Sixto Brillantes miingon nga ang mga ballot files gikan sa COMELEC warehouse sa Cabuyao, Laguna gisugdan na sa pagtest sa ilang mga IT personnel. Ang COMELEC miingon nga gisiguro sa mga IT experts nga walay kakulian ang pagdala sa mga files ngadto sa National Printing Office. Midugang si Brillantes sugdan karong adlaw ang printing sa mga balota ug matud ni Brillantes ilang matuman ang April 25 deadline sa pagprinta sa mga balota. Mupahigayon og election summit ang Archdiocese sa Cebu aron mahatagan og aksyon ang issue sa piniliay ug makahimo og electoral reforms. Gibanabana nga 1,000 ang moattend sa summit, lakip na ang mga election officers, education supervisors, ang Cebu clergy, youth leaders ug members sa police force, media ug political parties. Lakip sa mga issues nga hisgutan mao ang vote buying, electoral rules ug violations ug ang political dynasty. Ang summit gikatakda sa Pebrero 23 sa Cebu City. Gidismiss sa Manila Prosecutor's Office ang sumbong criminal negligence batok ni Pampanga Representative Gloria Arroyo kalabot sa Maguindanao Massacre tungod sa kakulang sa probable cause. Ang resolution sa piskalya miingon nga ang complainant, Marconi Abdulaziz Paiso, walay igong kapasikaran tungod kay dili siya biktima o kahay adunay paryente sa mga massacre victims. Sa iyang reklamo, ang human rights advocate nga si Paiso, mipasangil ni Arroyo sa giingong pagtugot nga maghari ang mga ampatuan sa ARMM ug maoy nakasugnod sa political rivalry sa dapit nga miresulta sa massacre. Ang mga prosecutors hinuon, miingon nga ang pasangil batok kang Arroyo sama lang sa generalizations ug conclusions nga dili suportado og ebidensya.
Gipadayag sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas nga ang kamanduan sa COMELEC alang sa paglimit sa airtime ngadto na lang sa 120 minutes sa TV ug 180 minutes sa radyo makapugong sa mga kandidato pagpadayag sa hingpit sa ilang plataporma ngadto sa mga botante. Atol sa Solar Daybreak, ang legal counsel sa KBP, Attorney Rudolph Hularba, may pasabot nga dili tanang broadcast stations adunay nationwide coverage. Mauni ang hinungdan nga nung ang airtime limit, musangput nga ang mga kandidato dili makapasabot ug maayo sa ilang plataporma ngadto sa publiko. Kabahin sa lagda pagpangayo daan og approval alang sa interviews, si Hularba miingon nga sama kini sa prior restraint nga gisupak sa KBP. Those limits are difficult in terms of giving the candidate the opportunity to present whatever platform he has. Because of the geographic condition of the Philippines and the fact that broadcast stations do not really reach nationwide. Padayon ang investigasyon sa pagkahugno sa scaffolding sulod sa usa ka power plant sa Pililla, Rizal, diin 5 ka trabahante ang namatay. Ang mga biktima nagpahiluna sa scaffolding sukad sa miaging adlaw alang unta sa gikatakdang repair kagahapon sa panghaw sa Malaya Power Corporation power plant. Apan nahugno ang scaffolding hinungdan sa pagkahulog sa mga biktima. Ang kapulisan sa Pililla miingon nga nakuha na ang lawas sa mga biktima. Gitudlo ni Presidente Aquino ang retired general nga si Eduardo Del Rosario isip bag-ong hepe sa National Disaster Risk Reduction and Management Council ug sa Office of Civil Defense. Ang presidente mitudlo kang Del Rosario samtang miepekto sa miaging semana pa ang resignation ni Defense Undersecretary Benito Ramos isip NDRRMC chief. Si Ramos mi-brief ni Del Rosario kabahin sa NDRRMC ni adto pang tunga-tunga sa miaging bulan. Gitudlo sab sa presidente si Lieutenant General Alan Luga isip bag-ong Vice Chief of Staff sa Armadong Kusog sa Nasod. Hulip kang Lieutenant General Noel Cobales kinsa gitudlong Commanding General sa Philippine Army. Ubay-ubay na sa mga oil companies mipasaka sa presyo sa ilang mga fuel products sugod karong adlaw. Ang Shell, Chevron ug Flying V mipasaka sa presyo sa ilang premium ug unleaded gasoline balig 1 peso ug 5 centavos matag litro, samtang 75 centavos matag litro sa regular gasoline. Ang diesel ug kerosene prices misaka balig 45 centavos matag litro. Giangkon sa Chief Minister sa Sabah, Malaysia nga iyang paryente ang founder sa Aman Futures Group, Manuel Amalillo. Ang news website Malaysian Insider mipagawas og istorya kabahin sa relasyon ni Chief Minister Datuk Seri Musa Aman ngadto kang Amalillo. Kini taliwala sa mga reports nga usa ka high-ranking Malaysian official maoy mimando sa pagpugong nga madala balik sa Manila si Amalillo. Matud ni Musa, iyang distant relative si Amalillo ug karong bag-o lang siya nasayod nga paryente sila. Giklaro ni Musa nga ang Sabah State Government way kalabutan sa deportation ni Amalillo tungod kay anaara kini sa Malaysian Police ug Interpol. Si Amalillo mibiya sa Pilipinas alang ngadto sa Sabah dihang migawas ang balita kabahin sa iyang pyramiding scam ni adtong Nobyembre. Og sa among pagbalik, naluwas sa mga FBI agents ang bata nga gi-hostage sulod sa unong kaadlaw didto sa Alabama.
Sa Amerika, naluwas sa FBI ang 5 katuig nga batang lalaki gikan sa pagka-hostage niini sulod sa halos usa ka semana sa usa ka underground bunker didto sa Alabama. Napatay sa FBI ang kidnapper sa bata. Human sa 6 ka adlaw nga standoff, ang mga FBI agents mihukom na sa pagsulod sa bunker dihang walay maayong resulta ang gihimong negotiations tali sa hostage taker nga armado og pistola. Sa Britain, ang lawas ni King Richard III ilubong gihapon sa Leicester Cathedral human matino nga ang skeleton nga nakit-an sa usa ka parking lot iya hadiay. Sa miaging tuig gikawot sa usa ka grupo sa University of Leicester ang skeleton sa usa ka tiguang nga namatay atol sa gubat. Matod sa mga archaeologists nga nakit-an nila ang kalabera duha ka tiil ilawom sa yuta. 5 kagatos katuig kini na diskubre human sa pagkamatay ni King Richard sa Battle of Bosworth Field ni adto pang 1485. Ani ang mga front pages sa mga pamantalaan didto sa Sugbo. Headlines sa Sunstar Daily. Ombudsman miingon guilty si suspended Governor Gwendolyn Garcia ug ubang 5 ka opisyal sa kasong grave misconduct sa pagpalit sa Balili property ni adtong 2008. Giparehag sab ni Ombudsman Conchita Carpio Morales nga ang mga transaction ni Garcia ug ubang 5 ka opisyal sa Kapitolyo adunay irregularidad tungod kay walay budget giandam ang Kapitolyo alang niini. Sa Sunstar Super Balita, nakita sa Office of the Ombudsman nga dunay igong basihan ang pagpasaka og kasong grave misconduct sa Sandigan Bayan batok kang suspended Governor Gwen Garcia ug laing 5 pa ka kasamtangan og kanhi mga opisyal sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. May kalambigitan kini sa pagpalit sa 24.9 hectares nga luna sa Balili property sa barangay Tinaan, Dakbayan sa Naga ni adtong 2008. Gitaho sab sa Cebu Daily News nga guilty si Gwen Garcia sa kasong pagpamalit sa Balili property nga giingong anaa ilawom sa dagat. Mausab ang gitaho sa The Freeman, guilty si Governor Garcia sa kasong grave misconduct. Mga opisyales sa probinsya sa Sugbo nga gipasakaan og kaso sa ombudsman naghimo na karon og lakang unsaon nila pag-atubang ang kaso batok kanila. Si Twinnie Malinaw adunay update niini gikan sa Cebu City. Twinnie? Yes, mention nakugang ang duha sa mga akusado sa desisyon sa ombudsman nga guilty sila sa grave misconduct tungod sa ilang pagkagligit sa pagpalit sa controversial nga Balili property ni atong 2008. Si Provincial Treasurer Roy Salubre nakurat human niya mahibaw-an nga matangtang na siya sa iyang serbisyo subay sa mando sa ombudsman. Matod ni Salubre nga gibuhat na niya ang iyang trabaho dugang pa niya nga naigo lang siya sa panagbangi sa politika ug apektado kaayo ang iyang pamilya. Si Salubre napulo nang serbisyo si Provincial Treasurer. Samtang nagluha-luha si Provincial Budget Officer Emmy Ginguyon nga miatubang sa media human na madawat ang hukom sa ombudsman. Matod ni Ginguyon nga wa siya mahatagi og higayon nga makapasabot sa iyang bahin aron matino ang aligasyon kaniya sa kasong administratiba. Sige ngayon nga 20 katuig nang nagtrabaho sa gobyerno niingon nga inosente siya sa kaso ug dili unsa siya magdugay pagserbisyo kung wala siya mutuman sa balaod. Siguro yun ang usa sa mga kawani ni Garcia nga nagpabiling karon sa buhatan ni Acting Governor Agnes Magpale. Ang duha ka mga kawani sa Kapitolyo anda mo pasaka og motion for reconsideration ug gamiton ta ng mga legal na pamaagi aron makamatud-an nga inosente sila sa kasong gibato sa ila. Kini si Twinnie Malinaw, Solar News, Cebu City. Daghan salamat Twinnie Malinaw gikan sa Cebu City. Sa Baongon Bukidnon, samaran ang 4 ka mag-agaw dihang gipabuthan sila og granada o girakrakan sa wala pa mailhi nga mga lalaki pasado alas 8 kagabi. Nagdula og bilyard ang mga biktima atol sa pagpangatake. Ang Baongon Municipal Police Station magsusi pa sa motibo sa hitabo. Ang mga biktima gidala sa Northern Mindanao Medical Center sa Cagayan de Oro City. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, atong bisitaan ang sama sa disyertong talan-awon sa Paway Sand Dunes sa Ilocos Norte.
I was waiting for it yesterday. Sports News, uban ni June Tariman. Gipaabot sa US Open champion Andy Murray ang pagbalik og duwa ni Rafael Nadal samtang nangandam na ang Spanish left-hander sa iyang pagdula og balik sa tennis human sa 7 ka bulan nga pagpahuway tungod sa injury. Ang 26 anyos ni Nadal wa nakaduwa sa mga competitive matches sugad siya napildi sa Czech na si Lucas Rosol sa second round at sa Wimbledon niadtong Hunyo. Naganto sa knee problem si Nadal hinungdan nga napugos kini pag-atras sa dula niadtong New Year. Mubalik si Nadal karong semana sa ATP Tour sa iyang pagdula karong semana sa Chilean Open sa Santiago. Mao ni ang iyang unang dula sa South America sukad niadtong 2005. Mato ni Murray, welcome kay pagbalik ni Nadal sa tennis tungod kay usa kini sa mga maayong players sa tennis. Masaksihan ang mga bagong race car sa umabot nga Formula 1 season. Ang Red Bull Formula 1 team ipakita na sa ilang bagong RB9 car nga ilang gilauman nga mohatod gihapon kanila sa kampeonato sa sunod-sunod nga 4 ka tuig. Matod sa technical head Adrian Newey, ang RB9 evolution sa RB model sa miaging tuig. Ang bagong RB9 aduna gihapoy broken nose apan aduna nay partial vanity panel smoothing. Sagad sa mga revisions makita sa tunga-tungang bahin sa sakyanan uban na ang kausaban sa mga angay usbon nga nakita sa miaging tuig. Ang Toro Rosso mipakita sab gahapon sa ilang bagong race car alang sa Formula 1 season ang STR8 nga mao nay ikawalo sa kasaysayan sa team. Magpabilin ang driver lineup sa team nga sila si Daniel Ricciardo ug Jean-Eric Vergne. Gikalipay ni Ricciardo ang performance sa STR8 human niya kini padagana sa Jerry's Track. Samtang mao gihapon ang mga driver sa team, ang ilang mga designer sa sakyanan mo'y bago. Ang STR8 mo'y labing unang sakyanan nga gidesign sa grupo nga gipanguluhan sa Chief Designer Luca Forbato kinsa miapil sa team o sa palang katuig. June Tariman, Solar News. Sa dagan sa panahon, ania si Pat Fernandez. Pat? Salamat Mencho ug maayong udto sa inyong tanan. Sa makagahapon matud sa pag-asa walay major weather disturbance sulod sa nasod apan ang easterlies kon hangin gikan sa silangan. Mao gihapon ang magdala og medyo init nga huyop sa hangin padulong sa eastern section sa nasod. Base sa Metro Weatherscape, makasinati ang Southern Visayas og gamay nga pag-ulan sa buntag. Paapan ang ubang bahin sa nasod makasinati og magdag-umong kalangitan. Lakip na ang gagmay nga taligsik ug pagdag-om ilabi na sa Cagayan Valley, sa Aurora at sa Quezon. Pati Bicol Region, Eastern Visayas, Caraga ug Davao Region. Kasarangan ngadto sa kusog nga hangin mohuyop gikan sa silangan padung sa southeast nga makasinati sa eastern section ng Northern Luzon. Kasarangan sab ngadto sa kusog nga hangin makasinati gikan sa east padung northeast ug moauy mopatig babaw sa Bicol Region ug eastern section sa Visayas. Ang kadagatan kasarangan ngadto sa Baludnon. Sa ubang bahin sa nasod, ang huyop sa hangin dili kaayo, kusog og kasarangan lang usab ang dagat. Sa Kabisayan, madag-umon ang kalangitan ug adwi na gamay nga pag-ulan ug pagdag-om sa Tacloban, Dumaguete ug Tagbilaran. Samtang sa Sugbo, Iloilo ug Borongan, adunay gamay nga pag-ulan ug taligsik. Sa Davao, General Santos ug Zamboanga, adunay say gamay nga dag-om ug taligsik. Samtang mag-ulan sa Cagayan de Oro, Cotabato ug Butuan. Mao kana ang dagan sa panahon, balik nimo Menchu. Daghang salamat, Pat Fernandez. Og sa uban nga balita, Korte Suprema milugway sa TRO alang sa anti-cybercrime law. Kung gusto mo maka-experience sa disyerto, dili na kinahanglan mo adto sa Saudi Arabia ug Middle East. Tungod kay dinhi sa nasod daw aduna sab kitay halapad nga disyerto. Ani kining report.
Kung gusto mo og nindot nga desert, dili na kinahanglan og visa aron lang mo biyahe ngadto sa Middle East. Tungod kay dinhi sa Pilipinas, dili lang makita ang mga maanindot nga beaches, anao usab ang angay ipasigarbo nga desert-like landscape. Kini ang Paway Sand Dunes. Anaa kini tunga-tungang bahin sa Paway, Ilocos Norte. Diin adunay 400 hektarya nga natural sand hills. Ang dapit kaniadto usa lang ka bakanting lugar. Apan dihang ang lokal nga kagamhanan sa Ilocos Norte mikuha sa panabang sa architectural firm Palafox alang sa pag-survey sa dapit, nakita ang dakong kagamitan niini alang sa mga turista. Karon, sa imong 2,500 pesos, matagbaw ka sa usa ka oras diha sa maanindot nga dapit, gikan sa entrance, musakay og 4x4 vehicles ang mga bisita. Ang mga driver sa lugar, mauna usab ang tour guides kinsay musuroy kaninyo sa tibuok terrain, nga sama ikaw nagsakay og roller coaster. Yung mga driver natin, mga professional na to, they undergo trainings, even first aid. May mga area kami na talagang dadaanan lang para hindi masira tong mga kontor ng sand dunes. Human malibot ang tibuok lugar, ang mga bisita dadun sa usa ka lugar diin mahimo ka mag-sandboarding. Alang ni adtong mupadala sa ilang suroy-suroy video or picture aron mapakita usab ang mga maanindot nga talan-awon sa inyong tagsa-tagsa kadapit, ipadala ang inyong original video sa Solar News Cebuano at solartv.ph. Og mao kadto ang Solar News Cebuano. Daghang salamat sa pagtanaw. Ako si Mencho Antigua Macapagal. Daghang salamat og maayong hapon.